Losa Kaap. Maayo nga daw kayong tanan nga mga suking tipaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Carmi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal kita. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Carmi. Tubag ako. Hagi ka po yung tubag ni mo. Ha? O basig di lang ka makatubag kay sakto ko. Dili na ko ganahan mo tubag kay kapoy na sige balik-balik. Bisag kinsa dali dudahan ni mo. Bisag kinsa dali sa losa ni mo. Wa kay salig na ko. Ipakita na ko nga kasaligan ka. Okay nga naman. O sa mga gibuhat na ko, Austin, mauwa kay salig na ko, ha? Unsa? Oh, Unsa na? Huh, dili ka makatubag. Kay bisag way rason, magsalos ka. Carmi. Austin, dili na ko. Undango na niya to. Gikapoy na ko. Kapyo, Ha? Nga naman. pakita sa mong naong nga magwa kay tug. Aon sa man, di ka makatug tungod sa pagsigi ko na hunad tong imong ex nga wayayo. Ambot ni mo, Jonas, eh. Mahatag na lang gani kag kapino, daghan pa kay ko pakapin nga storya. Kay masakit ang magugumagtanaw nimo nga gingon ka na niya. Dili mo deserve nga inulana, uy, Carmi. Jonas. Nakagusto mo guna si Jonas ni mo, good. Ha? Sure, uy. Hala no, wag ka makabantay, ana. Aw, hinuon, di ka makabantay kay nabuta man kas imong grabing gugma ni Austin. Saba ka diha, uy. Tinuod bitaw. Okay baw ka? Buutan ba na si Jonas? Siya maoy angay nimong hatagan sa imong grabing pagmahal. Day. Isura gid isa kayrong orasa, uy. Carmi, Oh, Jonas. mo uli na ka? O lagi, pero lisod ba kayong sakay, uy? Lisod yun kay tinguli na magudong mga tao. Manihapon na tanda na. Ha? Sa asa man? Na may karinderya na sunahan eh. Mas may nga mga tandaan para kung dugay tang mauli, at least busog na ka. Bitaw, no? Sakto sad. Sige lagi mo kuyog si Jonas, day. Kamu na? Ha? Di pa, uy. Dili pa. Subot ipasabot. Wa pa rin mo sagta. At saan man ako pagsugot? Gawa mo siya manguyab na ako. So, kung manguyab, imo sugton? Yes. Yes? Gisugot ko nimo. Oh, Jonas. Yes! Carmi, I love you. I love you too, Jonas. Agad-agad? Nari nahitabo ninyo? Usap lang gani mo kabuwan? Eh, anak na maghihapon na padunggot. O gusto pa, naanam sa mi sa hustong edad. Hinuon sad.
mabdus ka. Oh, Jonas. May noon. Gusto na ko nga magpa-check up ka, ha? Atong siguroon nga healthy ang bata. Ug hasta ka. Sige. You're 2 months pregnant. 2 months, Doc? Yes. Two months? Pero buwan pa lang sukan nga nainitabo na to. Sa to pa, dili ako mayaman. Jonas, sorry. Ayaw pag-sorry. Di na ni mo sa... Wa ka masuko. Nga na masuko man ko. Bisag dili ako kanang imong mabdos. Pero ako yung mga mahana na. Salamat, Jonas. Usa man, paibaw na ba nato ang imong mga ginikanan, ani? Ayaw. Ha? Nga naman. Not in good terms, miss ako mga ginikanan. Maong, please. Gusto na ko nga kita na mo imotubang, ani. Kan, i-assign ko lahin nga office na to sa Luzon. Ha? O niya ako. Dako na bini akong tiyan. Mao lagi. Pero, di pa man karumbuhan na ang ipaabot ng mga anak ka, di ba? O mas nakusad ang rate dito. Kinahanglan ko nga manganda mo kwarta para sa imong pagpanganak. Mao nga kinahanglan akong dawaton. Mao ba? Ay, sige. Pila naman kaadlaw nga. Wa manawag si Jonas na ako. Basi no busy lang kaayo siya dito. Nahibaw kong dili sa kunya pasagdan. Nahibaw siya nga dako ng akong tiyan. Ako lang paaboton nga manawag siya. Pila ka semana na. Pero pagyapon ko'y balita niya. O balik pa ka siya. Dili ka ha. Nakarealize na siya nga dili siya ang ipangamahan sa dili niya anak. Nga nila akong paman ko niya. Dili pwede nga manak ko nga ako ra. Papauli na lang tingali ko sa among probinsya. Ha? Ni bauli ka pero mabdos ka. Dong, sakto na. Patugag layas-layas. Udya mo pa uli ramaday din, he? Pa! Nak, ayaw na paghilak. Lakaw na sa imong kwarto para makapahuway na ka. Sige na, ako na bahala ni Papa ni mo. Natugli kitawan si Dudong. Carmen! Gawas niya! Ay, nangita ni mo. Opa! Carmi, Jonas? Giyon sa mo pagtultul din eh. basta gustuhon. Pagkapangitag og pagi. Unsa may tuyo ni mo? Pasaylo ako. Sorry nga, wala kong magparamdam ni mo. Nahibaw ka nga na kinahanglan ko ni mo. Nahibaw ko. Pero nadakos kong talaw. Murag na-overwhelm ko sa mga panghitabo. Murag paspas na kayong hitabo na to. Ug nagduha-duha ko kung kaya na begin ako nga magpakamahan sa bata. Unya, nganong niaman ka? Kaya natubag naman ang akong mga pangutana. Kaya na ko, Carmi. Kaya na ko atubangon ang tanan para nimo. Jonas, Ang di na ko kaya, ang mawakaw usab na ko. Jonas.
Please, atagi kong lihi gayon. Please, Carmi. Sud, nagpaabot ang imong anak nimo. Salamat. Salamat, Carmi. Maayo na lang gani, kay wala ko sirad nga akong utok ug kasing-kasing. Gipaminaw na ko kung sa rason ni Jonas, ug nakasabot ko niya. Dili lalim ang iyang gisunlan. Pero kada adlaw ni niyang gipakita na ako nga mahal ko niya ug gitratar gyud niya ang bata sama sa tinuod niyang anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.